may bagong paru-paro. Likod, talikod. Wana yan, himo na kang paru-paro. Pasti, may mo matong isuya. Nag-try ko na siya, guys. Morning, guys. Sa doog, pangazog pa, nagbatang gamating na, guys. Nagpandisaldaan, guys. Kay every morning, mga zo, nagpaan. Parisa ni Jag milk. So, guys, mulili ko dato sa mong baktin. Huwag na ansara. Dako na ba ni madaan na ba natag? Kuan. Tayo, guys, no. Tapos, ang lili ang darining, tubo na ba ni amang baktinis. Guys, hanggang kulungan. Uy! Tubo-tubo na mas Marisol. Guys, tubo-tubo na dyan pas Marisol. Mga 10 kilos na butin eh. Marisol! Di man si Zabaho, guys. Kay naa si Jai. Septic tank na dana. Aka tago. Dik-dik. Aka na si Jai. Yan na may dyan kong papagabril. Hawan? Ayaw, sakay bibi pa man ako eh. Adyaw, kay ato nang padakan ra. Bibi pa na. Daghan man nagkuan, didi. Na guys, anawag amang sikwa di ah. Nagamang sikwa na. Ito ning kat-kat na sa bukado. To ang daghana ka adyo. Problema na iniguhi ka na namang guswire hadlok. To ah. Panungkitan na ramana. Sungkitan. Kana sungkitan na laman guys. To daghan. Hugaw. Di, maghinay kay rong makahugaw. Kato, tinging ka. Uy, gagmatoy pa mag-among pipino. Na guys. Nanay tali ko ana. May salindanaw sa jo. Suroy magsalindanaw. No guys, soroy man hadari aron puro green injong makita. Ay, mang harvest takos among batong kay amang sagulag kuan. Kubasa. Wala guys, ning degnas nag-among pipino guys, ha? Dala pa bago di ah. Muwak na pud si Jara ganang buwak di. Dala pa bagong pipino. Berkan degnas naman. Suna pud tay kami. Tabag mga manok. Yes. Wow, orang kalami kadyo. Ganas. Uy, namuwak naman dahil pitsay. Na guys. Uy, buwak nagpitsay. Atura kabi. Kumunggay? Hatan sa dana atang kanin. Ya guys, ang abot na daris bahay sang lulo ag mga sikwa. Tay katay. Ngat-kat na silang atap. Manikaraan nga bahay sang lulo. Kani guys. Sang lolo nga bay. Sao na dos andanas ni karon. Gi usa na raman, ha? Munggay? Munggay. Uy, aga mo masibuja sige pang tumba na mas manukin. Kani lagi mga manuka lagi. Managi pang paadun siya guys kay gipang tumbas manok. Tila ni mga manukan ni. Tinay daghang ko ano kra di ah. Ikaw ra harvest kay jamug. Guys, naidagang okra. Kada adlaw man sa ang herbisan kay ugma sano sa kaadlaw na muguwang na. Gumay madam. Minam na milk Kim. Mainit rin to guys, na milky. Labi punis papa makatimpla tagpuno man pud. Naawa sa baso. Nginam tag ininit. Duway guys gamay. Boy. Tanduay nagpuot-puot. Guys, dami sa dong bisita di ah. May bisita guys, kaya may mga parbisan dari ko ano. Palayason na ko. Ay, palayason. Ang bago. Palayason ko na sa guys. Ahak naman ni uy. Nandang sa laman ta. Ampunon sa lamang ka na ha. Te. Ampunon sa lamang ka na, tabangi kong laba. Na, kamay ko maglaba. Ampunon na ha guys, isa magpatabang kong laba. Kaya ito hang labunan na ito sa nakadram. Very good. Ano yung paso na si Mood? Hinaji. Very good. Tch.
Papijong-pijong dahil po, mura giganahan. Sunday. Hurot tag sampan guys, lo ka buok. Yay! Very good nga bibi. Saman. Yay! Guys, maglaw mig kubasa og batong. So, man mang pilan pa na mag-ukra guys. Kubay sa tadaring atang batong nga gikan sa mga garden. Ano guys, there's Bukid Life. Guys, no? Tino, Bukid Life. Yawa pa ng pagkakatluwa. Lagi kay arang kadyo ka kuan ba? Kanang arang ka presko ka ajo. Ikan pas. Katluon ba kay kuan? Arang kadyo ka fresh. Kusog piti. Na. Sa po ng imo. Sakto man ang tag-asun. Kay madyo na tag-as pag kuan. Dugay mahang mag-ingkib ba? Yes, no? Pare sa tagkubasa. Oh, paits ka ajo. Taglaudyon. Butangan pag okra ni padir. Habag pa man ni mo okra padir. Habag pa ni mo ukra. Nabot ko na pamutno. Asaw saway ka na sige nagpamunga. Iyaw ba? Putlon ko nun niya guys. Sayang. Kanara, kamatoy ragad. Naisapad ka sikwa. Oh, paits na. Huwag ka magpangaan, magdugog da. Eh, kumain ko ng kuan guys. Pamahaw, magdug, buing. Na. Na, lagi na idaghan. Dahil sa na masabag. Sungkitin. Kana na idagga na. Paits na na. Okay. Ala guys. Lauudo na mo. Tawag. Gagmatoy pagtaong. Muna guys, ang lauudon ron. Sikwa. Kubasa. Okra o. Yan na guys, kompleto nagamang lauudon. Kubasa, batong, dapi sikwa o karing okra. Yan na pa yung panakot. Sakto na kay abasado ni daghan na. Nalaga sa mga ipaharvest kaya daghan na magbungag okra. Sakto na yung lauudon. Tangad ano mo kay Tangad. Ari, kompleto ha. Tilan. kuwang pa di kawat. Tapay sikwa to ah. Sikwa, o ka ng kuan. Dapat di sikwa din. Sikwa, tangad. Toy kaliro na to. Luya. Nana guys. Nga na iragod mi dari sa probinsya guys. Mungkin sa'yo mamupo na rin mga utanan na kumbati. Kugi og utan. Tangad. Nagpisong ko ng tangad. Tagpisog dahon. Kay pagkakuha. Ato, ibta. Pat, dyan pa. Wala na. Kompleto na guys. Ilang lauudon na. Taubos. Asin bitsin. Nahala. Di buwan, di sakon buwan. Buwan Chris. Inga ni rami dari sa probinsya guys. Mungkin sa ragotong ganahan mangutan. Tagdilama at least naka-share ta guys no. Uy, mura po dyan tuwan. Tangi. At least makahigo pud sila sabaw. Malagi, nalaghan. Naidaghan na rin sikwa, naidaghan okra. Napoy daghan ka nang naay. Ni bujog. dahon-dahon. Nalaghan bujog. Wala nito po ani Roxanne. Tana guys, luto na gamang nilaw oy, batong sikwa. Og kari dia. Wow, ato may gawas mga an guys kay lamdag. Kada klato. Are you? Good morning. Mahatanin jo guys, amin nilaw oy. Og sa bawang sa batang gulay. Very good nga bata. Ganahan masag batong kanina. Wow, yummy bato. Mahatanin jo. Ang kanya na. Ngan ka? Ngan ko na sa guys og gulay. Basa tayo basa. Try ko basa bi, karon pa linaw sa mata. Sa mga matang nalalabo siya. Kalinaw man yung mata. Hirapan guys, dia. Hindi pa kuha din ng tatuwa nga. Yan guys. Asa? Kani nga na? Nagkuwat may idiboy, wa pa mas idiboy. Naglugway ra to sang baka. Hotanin so. Kura. Minta basa maay. Inita. Kadyo pa sa. Sampa ko ano pa mahang aw pa bugnawon. Kaan ni taon batag kubasa, kumpati bibi, kana nila uy, karong healthy agi mong kuan tiyan. Kumpati. Kana. Very good. Very good oy.
Dari letaka ama. Ara mes gawas na ngaan guys kay preskog hangin dato sud kay arang ka alimot. Brington. Brigoda o ni kaan og gulay. Sana all. Ang kan aday. Dami na. Butangan pa? Na. Ngantanin so guys. Batong. Ano? Okra. What na sila? Dami ba? Sakto ra. Jala ta di pud si ja kanang Kaya sa batang na. yaw. Kaya sa batang. Ang kaya. May. Oreo. Yan guys. Gulay. Batong. Gana kim og batong guys. Mana batong? Sikwa. Batong kubasa. Rice. Butangan rice. Rice. Sa bawang. Sabawan food. Basta na sabaw guys, fights na. Sabaw, gulay, batong, kubasa. Ana ang among bibi. Laoy lang guys no. Healthy man laoy. Supa na. Nasing ko, oto. Mas oto na. Kaan na. Nanganta. Mangka. Mahugas na mahugas. Wow. Mahal guys. Santa batong na. Mangka batong. Kana, kubasa. Ito. Kutsara Tsara ba? Tsara. Na, use your kutsara. Very good. Sana all. Tanang bata mo ka. Gulay. Yehe. Very good ng kim-kim pa no. Very good sa mga baby kim-kim. Oy. Okay. Kain sa gulay guys. Ako man. Di ko na nahuna daw. Dami nyo. Paningit ko. Lami ka jo guys. Basta nilaw uy. May makalupig dani. Nilaw uy. Basta nilaw uy. Wadi makalupig. Ano? Huwag ba? Sa idiboy. Huwag pa man mo nga rin. Ini lagi mo nga maglamaw pod. Hello guys, nahaman namig pamahaw karinapod. Kung ano Papa Gabriel, lamaw. Ura magpagsunubay na. Di uy, butong pa na uy. Uy, tuwa jud eh. Uy, grabe kaktuha uy, lumiya uy. Guys, ang lamawin guys, tiya. Nawat ina nagkaon. Kumbati day, kumbati. Atos pitsil. Pitsil. Nahaman nag-eat agamang bata guys, ha? Oh, lisid pag di mo apilon. Kana kay painom ng kim-kim ng sabaw. Sabaw sa kanang kuan, dari. Sabaw sa butong. Uy, day lami na daro mo ka. Busagak nang ihi. Kabuti. Aga na ba dai sabi Lami ni. magpupusis po ka na nabe pabukalan. Kani nga ni? Dili takluban. Kaya nga naman. Naman di kun puno sidik. Oh. Lako ana puna ana atong doktor Itong para guys. kanang bro kag binisaya nga. Ba? Yes, nagbutang guys. Amang lamawan. Idugang na to say. Amang gidang butang ila idiboy. Ano sakto har ba kadyo padir? Sana all. Miyan na guys, butang ang gatas ba? Hey guys, ang punguspuso na yung butang kaya mang lamawon. Kaya pagsabaw niya, piki rin. Ang kanati. Pila na bagaging arong dugi mahurot. Bago. Inday. Inday. Inday miming. Ano may? Isa. Kutsara? Ang kala ko. Grabe naman kuha sa kutsara no. Lubay naman kaadyo. Wala kutsara ron guys. Mubawog naman. Mubaw nagkagwang. Lubay pala din yung kutsarahan eh. Manglamawon. Manglamawon guys. Bugnaw ba karang inita? Uber sa kuan. Uber sa paiter. Fighter wine. Tuba. Lamian tuba guys no. Kuanan ba? Kutilon. Iarong oras lami ting kutil. Ipanin yung mama. Ganang makasanggot na sa Gabriel kay mangutil mi. Uy naman di ko ni daghang tuba si kuan be. Dagang sanggutan guys ya. Si Wa pay dahon. kita may tigos. Kailangan ko. Dana guys, nahuman na magkuskus. Uy, wa pa man nahuman og kuskus aga mga badzing gamatoy. Kumbati kim, apil-apil din jud. Na kay maning batangan og gatas kay arong
Mahigop na ni. Mata na kuya guys. Tara kuya. Panas kuya. Dera guys, dera may bagong paru-paro. Kuya, nansa naman na kuya, yung mo na magisukod-sukod ng paru-paro sing Inday. Na, duda na ko na ni guys. Hala ka sis kuya, tanawa guys. Insa nang gisukod-sukod ng paru-paro di. Talikod, talikod. Talikod. Wana yan, himo na kang paru-paro di. Pastilan, ansay na sahod sa kuang kuya nagparu-paro di naman guys. Wala na. Ang sili pa nagsira pag ngisi. Ikaw na sa una na, day, dis kuya. Bakyot man ka dis kuya, guys. Kung arabas ng tao. May mo matugis kuya. Gitry. Nag-try ko na siya, guys. Ay, klaro. Kaya.